Sa atong kinabuhi, naa gyud tay kaalam kay part ni sa atong pagka-image and likeness of God. Pero kung dili nato ni siya maatiman, musapaw pod ang pagka-image and likeness nato ni Satan. Kining atong dautan nga mga taras, dautan nga mga hiyas isip tao. Muna sa atong unang pagbasa, gibutang diri ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Efeso nga binilanggo ko tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Nya pasabot niya nga bahalag mabilanggo, bahalag magantos, basta ang nag-alagad tas Ginoo. Muna ingon siya, mag-awhag ko ninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Ug unsa maning kinabuhia? Kay kitang tanan gitawag mas Ginoo, kaning mapaubsanon, pagmaaghop, pagmapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu Santo pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. Kining panagdait, kining kahiusa, mahitabo ra gid ni kon ang matag usa nato muila nga gitawag ta aron maghigugmaay. Gilingay mong tupad. Ingna na ning kamot kag higugma o naningkamot ta nga higugmaon. Kana bang gusto ta nga kitay higugmaon, dili kitay mo higugma? Naningkamot ta nga kita maoy sabton kaysa kita maoy mosabot. Naningkamot ta nga kitay tagaan og pailob sa atong isigkatawo, pero kita dili ta mohatag og pailob o kaha pasaylo. Mao na ang atong tubag sa Salmo naghisgot, Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Diha unta sa matag usa nato makit-an unta natong naong sa Ginoo. Kamong mga asawa, nangandoy ba mo nga makakita sa naong sa Ginoo diha sa inyong mga bana? Nangandoy mo? Way tingog. Mga bana, nangandoy sad mo nga makakita sa naong sa Ginoo diha sa inyong mga asawa? Mga ginikanan, nangandoy mo makakita sa naong sa Ginoo diha sa inyong mga anak? Mga anak, nangandoy sad mo makakita naong sa Ginoo diha sa inyong ginikanan? Mga managsilingan, nangandoy mo nga makakitag naong sa Ginoo diha sa inyong silingan or diha sa inyong office mate, sa inyong classmates? Or anhi ra gid ta mura kunuhay makita sa naong sa Ginoo dinhi simbahan panahos misa? Muna ang pari mura Ginoo inig abot sa misa kay magsulob kog ingon ani, mura jud Ginoo. Nya buutan kay naong. Nya inig abot naghuman ang misa, lain ay gipangandoy ang naong sa kalibutan. Mao na nga bisyo diri, bisyo didto, away diri, away didto. Kumusta ka ang ato mga leaders, labi ng ato mga political leaders? Nangandoy ba ka sila nga makakita sa naong sa Ginoo diha sa ilang mga kaning dumadagan o kaning mga isig ka politisyan? Kanindot unta kung maunay ilang pangandoy kaysa mura bitag mangandoy sila nga ang ilag yung kaugalingon maoy mahimong murag Ginoo, naa nilang gahom, naa nila ang authority. Mao nang niingon si Kristo sa atong ebanghelyo, mga tigpakaaron ingnon kamo kay may kaimong mubasa aning mga lakat sa panahon, kanus amuuan, kanus amo init, amay naman kay ana karon, kanus amo bagyo, kanus amo linog. Ana na naman gani tayo mga scale scale ana. Di man na siya ngilad kay knowledge man na. Pero matod pa ni Kristo, nganong di man mo kamao mobasa sa dagan or sa timailhan sa panahon gibase sa atong binuhatan? Ug unsa man nirong atong basahon nga kun musod gani nang sala sa atong kinabuhi, naay impierno nga nagpaabot nato. Muna matod pa niya diri, samtang nagbiyahe pa mo, kung gikiha ka tungod kay nakasa ka, gikiha ka, samtang nagpadung pa mo sa korte, pakiguli na lang aron mawagtang ang sala. Pakiguli, gitawag na natog amicable settlement. Di na lang nato abuton gyud ngadto sa korte, maghearing gyud nya. Karon atong i-post-post sa social media kana mga hearing-hearing nila diha, magpakauwaway sila, mag-insultuhay, hugaw na kay tag mga naong, siging away, siging away. Asa man nimo sangko? Malusno ang atong kinabuhi isip mga nasod, isip Pilipinos, musamot ang atong kalisod niya. Ang pinakangilad gyud, maimpierno ta. Kung maghimo ganitag sala, ang resulta ana, maguba yung atong kinabuhi. Kung magpakasa ang bana, guba ang ilang pamilya. Pakasa ang asawa, guba gyud ang pamilya. Kung magbasol ang bana, mobiya sa sala, mag-anam sa nagkanindot ang pamilya. Una ka nabitang na mo ingon ako, "Pader, unsaon ako ni pagsulbad? Gubot kay among kinabuhi. Daghan kay may problema, Pader. Galibog kog asa ko sugod pagsulbad sa problema." Nako, ay so sayon na kay na sugdi na sa pagbiya sa imong sala. Naa ba kay mga sa karon? "Naa, Pader." Ah, biyae na. Ako sa dinhi sa atong parokya, daghan kay tag problema. Kini mga slots wa mahalin kayo. Kining atong mga project wa pa ta kabayad. Ani atong kumbento mo na sige patag baligya aning atong SBF dag tag 500 pesos na patay mga 18,000, wala pa lang kuroy update. Ang ato san nga CTUMM naot puntang madali ni kahurot para sa ninato itukod og mga balay. Ah, problema biyasa ko ana. Pero unsa may atong ibutang sa unahona? Basta naa gani problema, unahag kuha ang sala. Ayaw pagmahay, ayaw pagyawyaw, ayaw pagka-judgmental. Mo na ingos San Pablo, pag hiusa kamo, naa man tay usa ka espiritu, usa ka pagtuo, kanay atong sangpiton ang atong usa ka Dios. Nya unsa may resulta? Makakita tas naong sa Ginoo. Kay matod pa diri sa atong salmo kaning second stanza, nindot sa ning highlight or nindot man ni kada stanza: "Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit? Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan." So kanimo atong isintro, kuhaon taning mga sala aron manindot ng atong kinabuhi. Kamo sang dili kay ganahan o palit og slot, ngano man nasan mo isa ang pagkahakog, ang pagkaambisyoso, gusto lang yung mga kalibutanong butang ana, ang paghigugma ang kwarta, nga ang sugo sa Ginoo ingon man gyud, ayaw ginaghigugma ang kwarta, higugmaa gyud ang pagpaambit sa kwarta ana. Gilingay mong tupad be na nakakita na ka Ginoo na nya wa gani kakita sa Ginoo, wa ka kakita sa Ginoo, kuhaa imong sala, matangtang ng mga tap-tap sa imong mata, kita din kas Ginoo ug mao na ni ang kalipay nga way sukod. Mao na ni ang tinuod nga kanang gitawag natog. gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Nga kana bang makakita tas Ginoo sa tanang higayon, sa tanang dapit og diha sa matag tao.